bullets ball fight. Yang nahugot bullets sa office drama comedy. Para sa mga empleyado nga permi nagpakitang gilas. Pero sa boss Rai, yeah, di mo kabantay. Kada adlawan permi na silang yes boss. Pero ang trabaho kopya ra sa uban. Welcome sa opisina nga puno og sip-sip. Boom boom boom. DJ Seahorse DIY on the work mode. Sa buntag ba lang, termina sa harap. Nagpugong og hikap sa coffee mo nga walay laman ng sulod. Good morning sir, o wow, galing mo maam. Pero sa likod, nag-screenshot sa chat para i-report ni boss ma'am late trabam. Deadline, di klaro. Workout put, murag chat lang gi-copy-paste to klaro. Pero tanawa na ay bonus na ay day off. Pirmi pag yun VIP sa meeting sa bistro. Mga sip-sip sa Companya, sa atubangan ni boss, mura gold star ang mata. Mga sip-sip sa Companya, pero sa tunay nga trabaho, nag-screenshot radi ay mga dakong kawatan sa kredito. Si Dodong sa IID, trabaho 24/7. Pero si Sipsip mo like ra sa FB post ni boss o mo comment o inspiring. Si Inday sa admin, permi late lunch. Pero si best employee ng gitara og chismis o gusto og brunch. Pag kamival time, si Sipsip na asa taas. Si tinuod nga mo bira, nasa baba pa sa listahan na last. Pero okay ra, kayang karma naka-timing ra. Bye, pag wala si boss ang sip-sip, wa kabalo mo print o payslip. Ay, mga sip-sip sa Companya, murag photocopy nga walay originality. Mga sip-sip sa Companya, ang tinuod nga worker, permi lang pasagdan sa kilid halaka. Wow! Pag-abot sa audit, kahilom na. Kayang mga sip-sip, walay matabang kung wanay boss nga tigtanaw. Og DJ Seahorse DIY